Mga kapuso, kabalo ba ka nagahapon ang probinsya sa Cebu ug uban ng dapit sa Central Visayas nakasinati og mga katag-katag na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat tungod sa epekto sa trough o extension sa low pressure area nga nahimutang dapit sa Mindanao. Ug mahinumduman nato na ang mga kadaot nga dala sa usa ka thunderstorm mao ang pagpanugdog ug kilat, kusog na pagbundak sa ulan, possibility sa atong tornado ug ang hail. Gahapon naka-issue kita og thunderstorm advisory sa Toledo City ug adunay mga barangay didto nga nakasinati og hail. Ang hail mahitabo kung aduna kitay kusog nga pagsaka sa hangin o gitawag natong updraft sa sulod sa usa ka cumulonimbus cloud. Ang mahitabo niya na ang mga water droplets sa sulod sa usa ka CB cloud matulod pataas sa lugar nga pinakabugnaw nga parte sa CB cloud nga gitawag nato og freezing level. So ang mahitabo ang katong mga water level magtipo-tipo ug mahimo na kining hailstone. Ug abot kini sa point nga bugat na kayo nga maapektuhan na kini sa puwersa sa gravity ug bugat na kini busa mahulog kini sa kayutaan nga ug mamahimong hail. Ang mga lugar sama sa Toledo City, Pinamungahan ug Balamban, mga highly elevated areas na sila, busa taas og tsansa nga makasinati sila hail tungod kay ilang lugar duol na kaayo sa base sa usa ka thunderstorm cloud. O gahapon nakita nato nga gipangpusa atong mga netizens nga ang hail nga ilang nasinati posibleng niabot og diameter nga 0.5 inch. Thunderstorm season lang gihapon kita, busa always ta mag-amping ug mag-atang kita sa mga thunderstorm advisories nga gi-issue sa Pag-asa. O mga kapuso, karon kabalo na ka. Ug alang sa dugang na detalye, bisita ang among website sa bagong.pagasa.dosd.gov.ph o bisita usab ang amo ang Twitter, Facebook ug YouTube accounts. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.